Ang gihisgutan sa atong unang pagbasa mao ang dakong gugma sa Dios. Nga bisan pa sa atong mga sala, sa atong pagkamasupilon o pagkamalapason sa balaod sa Ginoo, ang Ginoo mihukom gyud nga iya tang higugmaon. So mao na siya ang nindot kay natong hinumduman. Lingi ay mong tupad ing na mutuo kang gihigugma kas Ginoo. Niya kon sakto na gitas panabot ani, dili na ta magsigig pangita anang gugmang tawhanon. Dili na ta magsigig demand nga higugmaon ta sa atong kauban sa kinabuhi, sama ng mga bana, asawa, anak, silingan, office mate, ana, parishioner, or higugmaon tas pari, or sa obispo, o kinsa dihang mga tao nga atong gi-expect nga higugmaon ta. Kay ang tinuod yung nahigugma nato ug makahigugma ra gyud nato, mao ra gyud ang Ginoo. Pero kanang tao, wa nay klaro. Gilain na sang lingi sa imong tupad ing na di na ko mulaom sa imong gugma. Ing na di na ko mulaom anang imong gugma. Bitaw nya, unsa may atong buhaton? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, magkaos kamo nga malipayon gikan sa tuburan sa kaluwasan. Ang ato ding buhaton, magsige tag adtos Ginoo, mukaos ta, muambit ta sa iyang gugma. Ma, di ba niingon nga ang iyang kasing-kasing or iyang kilid gidughang sa bangkaw, ni haagas ang dugo ug tubig? Mao man ay atong gi-interpret nga diha ga sugod ang seven sacraments. Mao to'y pagpakita nga gihatag na niya ang seven sacraments. Anha ta mokaos diha sa sakramento sa kaluwasan. Ug mao ni ang tuburan kini mga sakramento nga angay natong dawaton, mao ni ang tuburan sa tinuod nga gugma. Nya kun mukaos ta diha, atong dawaton sama ng bunyag, kumpirma, kasal, kaminyoon, ordinasyon, kumpisal, Eukaristiya, hilog sa mga masakiton. Kanang mao mga sakramento, mao nay tuburan sa gugmang tinud-anay. At tanawa, daghan kay kag sa bisag daghan pang nahigugma nimo. Pero gud ana ato mga celebrities, daghan kay nahigugma nila, mag-follow nila, maglukso-lukso pag yung makakita, kilig kay tanan. Unya tikwahaw lang, naghikog ang celebrity. Kabantay mo ana? Awa mo kabantay. Naaoy. Ay daghan kayo, perting datua, daghan kay mutahod, kay taas kay ranggo, magsige ingon, "Sir, sir, sir." Bisag asa mo adto, ukay ginang mga authority sa maong lugar kay nia ang atong kinatas-ag ranggo. Unya nagpusil ra siya ngo. Ngano na? Wa siya mubati nga gihigugma siya. Pero na may daghan kay mutahod niya. Giila man siya. Ilado man kay siya. Tungod kay ang gugmang iyang gipangita mao ang gikan sa tao. Wa siya mangita sa gugma nga gikan sa Ginoo. Muna diri sa to ikaduhang pagbasa, gibutang diri nga ingon si San Pablo nga tungod niini nagampo ko sa Amahan nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako kaniya tungod sa iyang kadato ug kahalangdon. Lig-uno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta diha si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo, aron malig-on ang inyong gugma ug uban sa tanang katawhan sa Dios. makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas, sa kahabog ug kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot masayod kamo sa gugma ni Kristo, bisan tuod dili gayod kini masayran sa hingpit, ug sa ingon mapuno kamo sa bug-os nga kahupnganan sa Dios. Wa gilaing makapuno sa atong kasing-kasing sa gitawag og katagbawan, ang gugma ra gyud sa Ginoo. Nya unsaon man nato ani pagtugkad? Una, kinahanglan sad ta nga mosugot nga mag-antos og paantoson. Nga mao nay una gyud. Kay matod pa ni Kristo, ang mag-antos uban kanako, malipay sad uban kanako. Ah, sige, ligi ay mong tupad. Ing na mahigugma kang moantos. Ang gugma di ay nga tinud-anay sama sa gugmas Ginoo, dili day na siya nato makuha kung dili ta andam nga moantos. Kadto ra sang mga tawo nga ang kasing-kasing abli andam nga mudawat sa mga pag-antos aron makahatag og maayo ngadto siyang isig katawo, mao ra sa dito sila ang tinuod nga malipay. So kung ikaw bana gusto kang malipay nga tinuod gyud kaayo, antusa ng imong asawa. Ikaw asawa, gusto kang malipay gyud nga kanang tinud-anay gyud kalipay nga makatagbaw, ay pagsigig reklamo, antusa ng imong bana. Mao na teknik. Sama ni Kristo, nahimo siyang malipayon kaayo kay iya tang giantos, gipakamatyan pagid niya. Ingon ana ang kasing-kasing nga mahigugmaon, ug mao ra sad ng kasing-kasinga ang mahimong tagbaw, kontento. Kinsa ninyo dinhing mga bana nga kontento jud kaayo sa inyong asawa? Taas ang kamot. Tanawa, di ba? Usara niya nagpanagan na pag yung isa, duha di. Wa gyud mo masuko sa inyong asawa. Wa gyud mo kayaw-yaw. Kamo na ito baga na makayaw-yaw kay ka, masuko ka, awa jud ka makontento. Kinsa sang asawaha dinhi ang kontento jud kay sa iyang bana? Ta sa kamot. Ay ni isa, tulo ka buok, aduha ra di. Nya wa gyud mo kayaw-yaw, ha? Wa gyud mo kapangluod sa inyong bana. Wa gyud. Ingon gani ka panagsa pader, wa gyapon ka makontento, na gyapon kay mga nabay mga lugar ba nga murag kani dili pa ni kontento mo na makayaw-yaw ka. Ug unsa may hinungdan og inyo yung subayon nga bisan pas kabuutan sa inyong kaubas kinabuhi, doon nagi panahong makayaw-yaw ta tungod sa atong saman paglikay anang pagantos. Eh doon naman ko'y panahon nga ang atong kuyog sa kinabuhi mahimo natong pagantos. Di man gina mahitabong perfect gina ang iyang pagkaingon ana. Mo nagi panahon mo antos kaniya. Kanang inyong mga anak, daghan man kay magsigpangandoy ganak. Sigpangandoy ganak. Maghilak-hilak pa man gani dinhi, "Pader, iampo taon ko nga makabibi nami." Unya inig-abot na sa anak, kusi dayon, hapak dayon, yaw-yaw dayon. Oh, pinangayo na nimo nya karon imong kusion, imong yaw-yawan. Tungod kay di ka ganahan mo antos niya. Parehar sad sa ato gong mga kuan, kaning ato mga gipangandoy, maka-abroad unta ko, makapasar unta ko sa board exam. Ana, pasar na, bar exam, pasar na sad. Karon nagtrabaho na ka, isip accountant, isip nurse, isip engineer, isip lawyer. Unsa may sunod? Sige na sa reklamo, "Sus, kapuyas trabaho, gamay kay sweldo, maka-abroad unta ko, maka-abroad unta ko." Ah, na na, process na sad kas abroad, tuan na kas abroad. Pag abot nimo sa abroad, unsa naman sad? Reklamo lang gyapon. "Sus, ako na lang gisaligan sa tanan nako mga kaliwat. Sus, mura gyud sila gatan-aw nako nga tuburan sa kwarta. Ana mo sayon na las trabaho dire." Sige lang gyapon yaw-yaw. Ana. Siging hangyo sa Ginoo, mapari unta ko, mapari unta ko. Ah, pari na. Yaw-yaw na sa so, akong assignment, gamay kayo parokya, patay ta dinhi, di ta mabuhi dinhi, pila ray kolekta ni. Ato ana, yaw-yaw na sa hangyo na sa Ginoo, Ginoo, i-assign kog dakong parokya, gi-assign na sa dakong parokya, dako kay kolekta. Sus, mga isog mo sa kay mga parishioner, punay maglibak, sige mo sa yaw-yaw. Sus, may pag-ibalhin ko atong gamay, kay mutahod pa dinhi, sus, mga parishioner, mo'y magbuot sa pari. Oh, ana, yaw-yaw na sa. Ako noon, ako magyaw-yaw dinhi. Ah, nagyaw-yaw ba ko dinhi? Ah, panagsa. Usa ra gyud ako dinhing kuan, sige maintain kana ra gyud pagbaligyag slot. Mao ra gyud na. Anya, kontento ka na? Yes. Ngano man, anda man kong muantos pagbaligya bisag dili dayon mahurot og kahalin. Mo na nga ang atong kuan karon, ang mga nahigugma nato, ang ilang gipalit nga slot sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces is BF DAG para sa atong kumbinto, niabot nag 24,582, pero naa pay 35,418 ka slots nga palitonon pa para nis mga nahigugma. Nya unsa man na nakahatag og dako kaing tabang nato, nakahatag na ta sa mga ginagmayng bayad ngadto sa atong mga contractors nga perti taon sang higugma nato. Ambot wa ba kana sila magyaw-yaw ron nga wa pa sila mahumagbayad. Ah, sige lang itag baligyan ning slots siya ro sa dugdi gini mahurot nato. Unya naa sa tay 16 slot challenge aning SBF DAG tag 8,000 na nasa tay nadawat nga 53 ka slots. Oh, atong pak oh, ka challenge. Atong pakpakan be ang namalit na tong slots. Praise the Lord. Ang ato sang MMHD, ang katong Mother Mary's Healing and Deliverance para nis atong kapilinya, para doon na tay healing and deliverance na nasa tay halin nga niabot nag 1,852 ka slots, naapay 4,148 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Mao gyapon hangtod karong Hunyo 13 atong palitan og tagsa ka slot si Mama Mary. Dili kamong nakapalit na, insured na mo. Pero kung nag-awas-awas ginang inyong gugma, mo palit gyapon tag usab. Pero kamong wa pa kapalit, tinuod krisis ang kalibutan. Para nako niining panahon nga magkrisis ang kalibutan, ang atong isentro dili na ang pagpangita o paggamit sa kwarta para sa atong security. Invest your money on God by helping people who are in need. Kanang mas nagalisod pa kay kanato. Adto nato dito ihatag atong kwarta kaysa magsige na hinuon tagtigom. Kay ngano man, ang Ginoo mo'y tuburan sa tanang grasya. Matod pa ni San Pablo, kinahanglang sination gyud ninyo unsa kalapad kahabog ang gahom o gugmas Ginoo. Munang adto kita mo invest niya. Muna ang sayop nato kung magkrisis na, tigom dayon. Din ako manghatag kay krisis. Di na mao. Sunda to katong kabus nga byuda. Duha na lang kadako ang iyang kwarta. Krisis ka ito niya. Naa pa gid siya'y anak nga pakanunon, wa pa gid siya'y pagkaon. Unsang iyang gibuhat, gihog niya ang tanan didto sa sudlanan sa templo, katong offering box sa halad. Gihalad niya tanan, wa na gid hinuoy nahibili niya. Unsa may nahitabo, ang kasing-kasing ni Hesus nalipay nga nagtan-aw, ang kasing-kasing sa Ginoo nalipay nga nagtan-aw sa gibuhat sa byuda, og siguro gyud nga gihatag tong tanan nga makalipay niya gikas Ginoo, kay lagi lapad, habog, taas kaayo ang gahom o gugma sa Ginoo nga di na ta makatugkad. Muna dinhi sa atong ebanghelyo, si Jesus gibitay sa krus, pero unsa man gyud kadako ang iyang gugma, Bisag patay na siya, gidugsak iyang kilid, mihatag yapon siya sa seven sacraments, sa dugo ug tubig. Healing sa mga tao. Iyang gihatag, bisag patay na siya. Imagine na unsa kadako ang iyang gugma. Ma-imagine bitaw nako tong katubang tuod ba nga nakaali sa sakyanan natong Innova nga wa ta mahog sa pa, katong kimba dito atong may Kampaso. Patay man tong tuora na amo man ang giluka karon, gaan ra siya kay patay man, kanang laya gid bang laya. Pero bisag laya siya, maura gid siya nakatukod sa sakyanan nga dunay gatungto nga walo ka tawo, apil ng pare, nga wa gyud malahos og ka hug ngadto sa ubos og wa pa ato katong laya, awa na, hug na. So di na to masabot unsa ka maayo ang Ginoo. Daghan kay nato dinhi mo testimonya, "Pader, krisis kay akong kinabuhi, pero mopalit gyud kog slot nya. Sa sige na kong palit og slot, pader, nag-anam og kasulbad ang ako mga problema. Noon nagkasulbad ang akong relasyon sa akong isigkatao, relasyon sa iyang pamilya, nag-anam og kanindot, hangtod gyud nga ninindot, nagmaayo." Adaghan kay dinhi eh, manganhi. "Palit pa jud kog slot kanunay, pader, kay nindot kayo ang among pamilya sukad lang sa ikog palit og slot." Mga inana ba, makaingon ka, nganong nahitabo man na? Wa, gikan ginas Ginoo ay nala nag-i-explain. Nasa uban mo ingon, "Pader, wa gyud mausab among problema. Akong bana, mao lang gyapon, himabay lang gyapon kaayo, sugaro lang gyapon kaayo. Wa gyud mausab, sige kog palit og slot, wa gyud nausab. Pero ang ako yung namatikdan, kay di naman ko magyaw-yaw, din aman ko masuko, ang nausab ang iya na sang kasing-kasing." Nya kabayran ay nagsapi, kabayran ay nag wealth. Oh, wow. Oy. Og mauna ang grasya nga di masukod. O na moingon ko ninyo, ngita mo kalinaw, ngita mo kalipay, ay diri mo palit og slot. Ngita mo kalipay, ngita mo kalinaw, ala, tabangin ang inyong silingan. Nabot ni paambit nako nga politisyan sa una pa din, pakulatan na nako mga buangon. Kanang magsigig libak nako, paila na kog kaso. Ana ba? Ay, nago siya sa authority. Sus, pagsige na niya kuno kaamgo ani lagi atong wali nga gugma gyud, gugma, gugma. Higugmaon bitaw kuno niyang tanan niyang kontras politika, sigihan bitaw niya tabang. Da, pag eleksyon, wa na gud siya kontra. Wa na mo kontra niya. Yahay na kayo. Nga naman, iya namang nasuod ang tanan, pero wa siya mag-apas ana. Dili na mo iyang tumong. Ang iyang giingon, ilhon ko ni silang tanan nga akong mga alagaranan. Ako ni silang mga tao nga akong higugmaon, isip elected ko nga official. Ako ni higugmaon. Sama ni Kristo, way pili, buangon ug buutan, higugmaon. Ug mao na ang gugma nga atong pangayoos Ginoo, mga igsoon. Mao nay tuburan sa tinuod nga kasulbaran aning krisis sa relasyon sa atong kalibutan karon. Kita dinhi sa Pilipinas, ana, sige na gyud tandugo na kaayo ang atong relasyon ngadto sa atong silingan nga mga nasod. Ato lang ginang higugmaon.